Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maayong buntag. Kaadlaw ato sa ulog, Obligatory Memorial ni San Alfonso Maria de Liguri, Obispo, Doktor Simbahan. Nagsoon, atong andaman kong kalingon, yung balaan po sa ulog, una, hindi kita sa itong kasing-kasing sa sala na atong namuhat, maayon natin sa Ginoo ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan, o kaninyo may igsuon, kaya nakalapas na ko uyamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala. Busa ng amoy ako kang Santa Maria kanyang ulay, sa tanang mangil mga santos, kanya may gisuon, aron niyong yampo sa Ginoo ng atong Diyos. Kaluy ano kita sa Diyos, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadong tagdaniya ngadto sa kinabuhing rayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, kanunay ika nga nagpaparog din sa imong simbahan o bago nga paninginglan sa mga bertud, itugot ka diha sa pagpakugihon ni San Alfonso Maria alang sa kaluwasan sa mga tao. Makasunod kami sa iyang lakang at makadangat sab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa pangulo sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo, nga gisulti o batok niining temploha o niining syudara. Kinahanglan nga usbo ninyo ang inyong pagkinabuhi o ang inyong mga buhat, tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Diyos. Kung buhato ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo, pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon ani ako ubos sa inyong gahom, buhata kanako ang gihuna-huna ninyo, nga angay kanako. Apan hibaloy ninyo kini, kung patyon ako ninyo,
Kamo ug ang tanang molupyo niining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa taong walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya, ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta, dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam, anak ni Safan. Busa, wala ako itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, diya sa imong dakong gugma, tubag ka ako. Ginoo, diya sa imong dakong gugma, tubag ka ako. Palingkawas ako sa kalapukan, hinauton ta nga dili ako maunlo. Maluwas unta ako sa kong mga kaaway ug sa kahilanman sa katubigan. Dili unta ko malumsan sa mga tubig sa baha. Nisuyupon ako sa kahilanman, ni anggaho magtakom sa iyang baba, ibabaw kanako. Apan gipantos ako ganaa sa kasakitan, ang imong makaluluwas nga hinabang, O Dios, manalipod unta kanako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awi, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa kamong mga mapaubsanon o pagsadya. Kamu nga nakita sa Dios magmalipayon unta sa inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo nagpatalinggo sa kabus, ug ang mga iya nga anaa sa talikala, dili niya isalikway. Diya sa imong dakong gugma, tubag ka ako. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, si Herodes ang nagmando sa Galilea. Nakabalita may tungod kang Hesus. Siya mawagayod si Juan yung bunyag nga nabanhaw. Gingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang inungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes mo may nagsugo nga dakpon si Juan ug apuson ug prisohon. Ibuhat niya kini tungod kang Herodias ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga bunyag nagpunay manggulog sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyon Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila milaman kang Juan nga ilang propeta. Sa pagsaulog sa dalawang tawhan ni Herodes, misayaw at bangan sa tanang nambong ang anak nga bahay ni Herodias. Si Herodes na imot pag-ayo busa, bisaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa kong hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa inahan, mingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon ang dayon ang ulo ni Juan nga magbunyag isulod o bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at ubangan sa tanan niyang mga dinapit, nisugo siya nga tagan ang dalaga sa iyang ipangayo. Busa iyang ipanggutan si Juan dito sa prisuhan, ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya niabot ang matinud-an ni Juan ug ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini yadto nila si Jesus ug ilang sugindan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. In 1929, ang Missionaries of Sacred Heart nag-take over sa parokya ang ginumala sa mga redemptorista, ang mga pari. Ang itukod ni St. Alfonso Maria Liguri, ang pundador sa Redemptorist Fathers. Kanya before sa MSC sila magdumala din ang parokya. Kanya gahapon sa ulog ang SACS, St. Alfonso Catholic School, sa 110th anniversary sa pagkatungkod sa mong school. Doon kami produsya ng mga mga tao, mga politiko, ang uban ng mga successful businessmen. O San Alfonso, he earned a doctorate degree of civil law and canon law at the University of Naples, Italy. He was a poet, prolific writer, musician, composer, doctor of moral theology, a bishop, and a doctor of the church. So, the doctor of the church means he's not a medical doctor. Doon na siya gibilin ng mga karang doktrina ng sinulat ng mga unay basihanan sa simbahan, sa pagmugla o mga balaod o magpagtulunan nini. And fast forward in the gospel, issue started when John as a prophet reminded Herod, it is not lawful for you to have Herodias as your wife, because Herodias was the wife of his half-brother King Philip. Ang pagsangyaw o pagpahinumdom sa hari wala makamingot. Dunay kasuko ang hari pero iyang ginuong ipungan tungod kay nahadlok siya tingalig mualsa ang mga tao kay sila nagtuo nga si Juan usa ka propeta. Nagmagubot ang gingarian kon iyang patyon si Juan because John has many disciples including St. Andrew, the brother of St. Peter. Si Juan buutan kay misunod sa Ginoo. Remember sa kalibutan, ang usa ka buutan mingon kita nga walay iyang kaaway. Usa ka buutan magpakahilom, usa ka buutan di mangilabot sa mga isyo sa kalibutan. Buutan nga tao, buutan kay hinimbahon. That is our standard for being buutan, good person, good Catholic. Pero kang Juan, lahi man siya, ang pagkabuutan, libarog siya sa pagtuo, sa ginamit ang Exodus 20:17.
it is unlawful to have Herodias your wife. That contradicts the law, thou shalt not covet thy neighbor's wife. So, pasidaan siya ni Juan, bunyag na dili maayo yung gibuhat. Sanglit man kay si King Philip, usa ka huyang hari, tungod kay gamay ra ang ibahin ni King Herod the Great sa tulo niya ka anak, nga gibahin-bahin niya ang harian sa Israel, at ng Judah, sa Northern Kingdom, sa gamay ra taon, gamay ra sundalo, o gamay ra sab ang economic capacity ni Hari Philip, usag iyang gisakmit ang iyang asawa, kay gwapo man si Herodias. O ang pinanganak na ginala ni Herodias sa talabang parasyo ni Hari Herodes. Kunya, tungod kay ang papel ni Juan Mabunyag mo man pag-remind as a prophet to remind all kings and peoples about the covenant, about the law of Moses, the Mosaic law. Kinibutang nakapasuko ang Hari Herodes sa dihang ipinumduman siya na dili matarong nga imong himuong asawa, ang asawa sa imong suon nga si King Philip, si Herodias. Siya na pungot siya ay paglumot, gusto niyang patyon, pero di na mahimo tingali mag-alsa ang katawhan tungod kay si Juan Mabunyag kay mga sumusunod enough na to begin a revolution sa iyang kingdom. Si Juan, willing siya magpakamatay tungod alang sa Ginoo. John chose faithfulness to God over popularity because his loyalty belonged to God alone. In our case, as followers of Christ, it is not enough that we be good. Following Christ is not about choosing the easiest path. It is trusting Him enough to do what is right, what is proper, and even when it comes with a price, ang kamatayon. Siguro makainumdum ta sa ato galingon, dapat tayo mga kasinatian nga kita nabalo nga sayop ang maong butang apan pili kita sa pagpahilom tungod kay di ta gusto nga mahanaw ang atong panaghigalaay o kita makontrahan o kita makit og enemy sa atong katilingban. Unsa insakto wala to ni tagaig pagtagad, magpakahilom kita. We choose to remain silent because of fears. Muna, ang ating palipid atong galingon. Apan kang Juan, usa sama sa Ginoo sa atubangan na siya maayo, tungod kay usa ka maayo nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Si Juan Mabunyag nagpakamatay tungod alang sa iyang loyalty ngadto sa Ginoo. Manindo kita alang sa mga pagampo. Nagatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kitang mudangop. Ngadto samahan dalang atong maampuong mga katuyuan. Kita moingon magahom nga Dios dungga kami. Nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi sa ingon matabangan nga matukod ug mapabangon ang nahunlak nga kalibutan. Magampo kita. Nga ang nakigubat nga mga nasod makakat-on pagpuyo diya sa panag-uyon ug sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuuran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan. Magampo kita.
Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hiluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita. Diyos, lungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita. Nga ang mga masakiton makadawat sa Dios nung kahupayan gikan sa mga tao nga nag-atiman kanila. Magampo kita. Gahom Dios, lungga Nga imo untang isipon nga tapos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Magahong Dios, lungga kami. Nga ang mga matuukong mitaliwan na makadangat sa tunhayng puloy-anan nga gisaad kanila. Magampo kita. Magahong nga Dios, lungga kami. O Dios, magahong kamahan, sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong anak, ang ibuntog sa sala ug sa kamatayon, nga nagapuyo nagahari uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, magampo kita ng akong iyong sakripisyo, ang tanan natong mga halad, uban ang atong panginahanglan, dunggo nagdawaton ta sa Dios, amahan magahom sa tanan. O ginoinita nga mong kasing-kasing sa kalayong langit nun sa Espiritu Santo, nga mitugot ng San Alfonso Maria sa pagsaulog ni ining Eucharistia, o pinaagi ni ining imong misteryo sa paghalad kanimo, sa iyang kagalingon, o sa kasantos nga gasa, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo samahan Dios sa tunhay magahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso Maria. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panagingnan ng santos niya kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanlibdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapaymod gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay huro nga pag-awi.
Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos, kaya ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo ng lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat, kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikan iri, kay kini mao ang kalis akong dugo. Sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ang alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pangano kana ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himua kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinunubi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, Diyos-Diyosa, o kanamong tanang nga imong gitigom karon o gipanalanginan. Hinom-dubi usab ang aming suon nga matay nga among gihandom ning santos nga misa. Malauman kami nga sila mabanhaw kang tanang nga matay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan o himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ng mga apostoles o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila ami ko nga daygon, ami ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak.
Pinagi kaniyaman kaniyaw diya kaniya. Hihatag ka na kaniwa gaom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dugugog himaya. Hangtod sa kangturan. Usahon nato ato mga pagkampo, uban sa pagkampo, itudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw o grasya ning adlaw aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nag-iungka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Pagkita natin, timaan sa kalinang buntaga ang pagtagad sa usag-usa. Peace, shalom, linaw.
ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, minanyag ikaw kang San Alfonso Maria nga usa ka makanayong ting panghatag ug ting sangyaw ning balaang Eucharistia, itugot ka kami imong katawhan, mo kalawat nini kanunay ug sa ingon magiusa ka pagdayeg kanimo sa walay hunong, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kuyog kaninyo ang papadlibdan, layo sa sakit, layo sa gutom, layo sa kuyaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug panalangin ka natong Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dadan ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma ang grasya ni Kristo. Salamat sa